Tinuod ni tanan. Tinuod ka, tinuod ko. Tinuod akong gugma sa imo. Lami arapon. Pero kung damgo magaling nino, pwede ba? Nga dili na ko nimo pukawon. Tangtang damgo ni. Unya mapukaw manggaling ka. Siguradoon kung ako lang gyapon ang naa sa imong tapad. Naglibog na gyud ko sa akong bation kung kauban ka. Maong makahilak na lang ko. Kabang naay ni sulay og ilog sa ako animo. Pero wala siya kasarang kay gibalik-balik ko sa iya nga ikaw ra ako ah. Mao siguro to ang anak atong hapit ko gipusil. Pero okay raman pud sa akong mamatay ko sa ngalan sa ako ang gugma kanimo. Kung gidayon kanyang pusil, ako jud ang mupatay sa iyaha. Kay sama nimo, okay raman po na ako mamatay para sa imuha. Dili gyud ko itugot nga maunsa ka. Ako lang dapat magpatay sa imo, Trish. Patjunti ka sa kalami. Pag sure goy oy. Murag lain naman ron. Medyo bad boy man kagoy. Sa abot patjunti ka sa kalami sa akong paghigugma, pag-amuma o pag-amping sa imuha. Wala pa man ka matulog, goy. Mahadlok kang pagmata nimo. Damgo ra di ay si Trisha. Dili angay mabalaka si Goytay. Kay sa tanang damgo niya, ako lang yun ang tinuod. Aw kung mao man galing na, usa lang gayud ako ang maistorya. Sana all tinuod.